Si girl nang ngitag afam kay sa Pinoy, puno siya natagam kay gipasakitan, kay gibinuangan. May kamit siyang kano, taas gahidak ko, idala siya sa hotel. Nangurog ang tiil, ningit-ngit ang iyang pananaw, pagkakita niyas upaw. Ibirahan, ipabuthan iyang puan, nasubrahan pagkahuman ihilantan. Si girl na kumatos, wala kaantos, sa gihandos nga dos por dos. Pagkadako sa upaw, upaw, upaw.